Sakit na magtiyan, magpamungayo ko. City of Yeah! Hello mga ka-solid! May hapon, hapon marabay? hapon, ay hapon. Mayong unto! Mga ka-solid! Karon pa yung kabalik og vlog kay karon pa mi nakagawas. So, mga mi sa Barangay Hall kay mo duty na ning usa kay wala na budget. Karon sa COVID ang budget mga kapuso, Kapuso, kapamilya. pamilya, mga pag-umangkon, mga higala. Paita. Pag Bisaya rami ha kay mga Bisaya gibi. Bisaya kami nignaong. Bisaya kaming dako. Isa kami mag-Tagalog ron para di mi mahirapan sa kalisod ba. No? Ay ni Agi Barko. Neo sa buang sa email. Eh, ganito og love story. Sa rank mo bay. Korean drama. Sa rank mo. Warrior. Wadto mi sa barangay kay ngayo mig kaning quarantine pass nga magpa-medical pore usa kay sakitan ko ni siya gan. Sa magtiyan, magpamungayo ko medical certificate. Ngayo sa medical certificate sa barangay diri sa Talisay kay para makajuti nagbalik. Buang yun. Still. Oy, salamat di ay kinaka-gain ako sa 1K sub. Thank you sa support. Support. Maglakaw lang mi kay mong kalabaw wa man gud na Palunang. palunang. Mo na lakaw ra mi. Para yung nagkatambok ta exercise ba? Taga bukid man sad mi god. Bukid mo gid. Oh. Wait, dumi na ba? Umot mga baboy dahil pista mo ba? Ha? Nabili ka. Pag may ka Andre humot man. May kaon umot man. Pista mo baboy. Gutom man ako sa humot. Wala tayong pista ba? Naka-shout out ya ba? Shoutout ko sa tanang Mga kailan ako diha. Ako ni. Kailan pa muna ako. Taga Mansalog ni. City of Cebu. City of Manangalan. City shout out na sa mga taga Mansalong. Shout out sa taga Mansalong. Shout out na Ibay Kevin nga ga vlog do po dito. Taga gagaling. Kita ka to sa Facebook. Oh, gagaling og maes si Kevin. Sorry ako mas mura man nagpante. Tayo man. Gani omas bro man sa pang on gan. Bros kabit. Atay. Parang mga Oh, parang mga chukoy. Kuya. parang mga chukoy. Oh. Tay. Ako si gawas-gawas, layo rin ko kung palit ni by Jumpre do. Oh, kay gluto man eh. Oh, glutaw. Ako Gluto with tide. ako si Pigard man. Si Pigard. Wala ka lang eh. Medyo layo pa ganyan mula kaon kay wala naman may kwarta ka pilite good. Bong. Lakaw lang. Ano daw sa miglakaw? Di ba bay? Oo, siyempre. Sa una bata pa, kusog yung lakaw. So, lakaw simperd. Simper. Simperd. Saging ba yun? Yung saging. Palang saging.
saging Ni sa saging. gilaitan dito sa bulig dito. Dire, saging dire mga kasulid. Perting mahala us ka buok, Jis. Ahak. Dito ka kaon dire saging ko, Jis. Dito sa amua. Sa una, ngawat saging. Laitan ra kita ginog. Laita na naman kita ginog. Ngawat mi sa kwan, silingag saging. Woo! Parang kasada. Tabang. Ya, ito barangay. Sa kanya lang sikat, gay. Barangay hol kiri. Oh, barangay hall dia ba? Sa kanya lang sikat kay may kalabaw dari kasakyan. Oh, wala nalunong ang kalabaw. Malunong ito na, kalimut palunang mo. Asam sa gayon ba? Lah. Budagan mo sa kanan. Semua nag-email ko sa yun. Kanindot mo eh. Semua sa buke dua gyud na ni gyud. Nah dito kuan man. Kariton. Ya. Galon may sakay ato. Ibang tao. Kapit na mi sa destination. Muna padung mi dia. Barangay. Nah. Among sakyan kay sikat. Karo kasakayan ni Bay? Oh, may pagsakay ako ni Bay. Ay. Butingog man din eh. Karo kasakayan ni? Dami man di ay? Sambil lagi. Anan mo kalabaw sakyan ka. Dami man dai sakyan ning sakyanana. Wala man ni siya gasolina, sikat na mo ni. Sikat na sa tail ba? Tail na gamit ani o ni gasolina. Kapit namin abot barangay. Kay magpapreso may dito kay Pagbuka lagi. papreso may kay para maka-experience namin sa pisuan ba. A few moments later. Abot namin din ang barangay. Ano ni barangay ba? Ano yung magkana doon ka sa yung may Sa ate oh. Silingan. Uli sa nasa Negros. Salamat ya. Kuha ka te? Kuha na mo ha? Ha? Mana? Kuha ra sa kuhaan ganing certificate ba para sa call sa tignan. palit trabaho. Factor. Dira no? Sa kamista. Asa siya galista karon kung ano ni Ijat niya asa mo ko ang tuwa kung asa ang lugar nasa Tara. Ya ulat ako diri bay kay ikaw may makuha. Oh, Ha? hindi ko ni Boy. Ha? Ya. Nindot ang kuyot. Oh, nice. Yan kino. Tigaan na tao di. Ano? Ya. Paano pang putana ba? Tiga. Dua. Sa kabis barangay kay magpa-preso me. Atay. Ayo. Ano yung kaon, bro? Ala, ngit-ngita man. Shit. Ngit-ngita. Alami diri sa barangay. Alami diri sa barangay. Pag tungkol sa milay. Silax pa may kay napa may nagtaray ba? Hala, ang ilong may buhot. Ilong na ka ba? Wala na na. Natinanay. Natinanay. Mura. Diyan yung tuwa.
kuha ka diya. Si Majang pwede mo kuha ako, dili ko makuha siya rin. Ha? Ano lang sa ito, makabawa sa kamba. Oh, para kabalik tas trabaho. Ulit sa pan, punduhan na itong kitapa. Karon buslot oh, kita ka diyo. Kami diri sa barangay sa Talisay, o sa Dumlog. Muna barangay sa Dumlog. Mga kasulid barangay sa Dumlog. Namda helicopter dire. Sukay hangin na helicopter dire oh. Suga hangin. Nay. Na helicopter. 2 hours later. Ano siya? Certification. Sa graduate na sa certification. Certification. Oh, certification. Tinuli na Sikat na yun, no? Diyan mo play dumari. Naot kami mga kasulid eh. Manaman. Dali ang mga dali. Namin Salamat sa po kung ni Arik ko dun. Palasyo ba? Kalasyo. Hiling niya sa mga kasulid kay atag gini bugas nga mga ay sa bugas. Basa-basa siya. Kung pwede na ba siya pwede na ba daw siya tulio. A few moments later. Dapat kay baligsan ka. Ato nga manoon para tagiya karsada. So karon kay human na magpapirma si Agaw. Asa na matapos yung hanan eh? Oo, natabuan. Unsa? Hal? Poblasyon daw. Asa na poblasyon? Sa pangatay, poblasyon. Ah, poblasyon. Murag mo tagiingon nila dito. Oh, poblasyon. Ano nagiingon nila dito? Atbag sa college sa Talisay. Magpatuloy mo na kayo ka. Obserbaran akong debate karon. Alay! Wow! Batis ka. Shit. Ay, foto nga dong. Tumawin ka sa... Dumayam, nagaanan rin. Ay, maanatag full way ba? Oh, dili ni masalong nga. Nako kayong daan. Sa Tagalog ba? Daan. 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 So, Cebu. Cebu na ka ba eh? Cebu. Dami. Sa mansalong kay kadua ni sa daan dire oh. Kaning kasadaan sa kapila ko ni. Kapila on sa salong no. Kapila. Oo. Kabalo na ba? Pasensya na mga Tagalog diha kay para di makasabot sa among vlog. Pasensya na kayo. Ay, kabalo ka. I-translate na naman ng English. Wala. Ano yun? Check. Ano yan? Ala, Kampura yan eh. akong sakyanan abot. Tagbuang ali ba? Okay. Ligsan na rin. Tarbay. Lagi. Palit kita sa kinamay. Kuya, wala ka ba? Ba, patunga. Magpatunga man ako siya kersada. May tanim. May kalsada sa ano ba? Maglakaw rami kay Okay. wala may kwarta. Wag ka sa salina ba? Oh. Namatag dili taga bukid kay di taga balong-lakaw. Pasensya kayo eh. Nakaro may. Pero kung kubalo na kung sakyanan. Ingana na may ba? Rami Dami. Auto. auto. Pero ang marami sa ipos kay Oh. yung balawan po to. Gas-gas. Ano to? Wow. Ilan taon ano? Para daming bungang. Ba. Lagi
istorya ng cellphone ba? Pakita ng trabaho. Adi ano dyan sa mga sakinan diri yun. Sila helmet kami oh. Wag helmet. Kani-kani ang mga mask ko magpanty lagi. Dolong nami sa kuan mga kasulit sa poblasyon ba? Poblasyon daw, poblasyon tayo yung diin oh. Poblasyon kay sa mga sa informahan ka dito. Kay kani akong kapilis lagi. Oh, Ako anak kayo na usa. mga anak ko ni asawa. Kita para trabaho na ko ba. Mga trabaho niya. Mawad-an kag kuan mo. Maglaom. Kaot ata. Marag pa lagay ni siya X3. Oh, saan ba? Ambot turan mo kuno ko dito. Check upon siguro ni ang kan ba? Bati karon. Ah? Papel kung wala ba ni siya COVID. Namin. Ay, patama kay Kuligsan. Wala eh, batasan may sakyanan diri eh. Kuligsan. Animal. Taka ra magbulhot. Dili ba may mga excuse me? Oh. Ya, excuse me. Brr, ano ba? No? Excuse me. Di kay brr. Di ka pataka ra. Mura magulay pa mataas ang pambansa. Sa pagbansa. So, karon makasulig kung magawas mo, pag mas mo ha kay Oh, pagmas no. lisod na kayo ng panahon nato ron. Eh, Isa ko kanang na may no kani nga mas kung may hingidutan mas yun, pangita ra mag pwede man ang bragot. maulat ang tapada niyang mas kay ako oh, murag pantis bayot. Kaniya murag i-order mo siya sa Shopee. Ako ani ko ah, mahalo ni. Ang happy lang palit. 200 ra no. 2.5 pagkabarato mo. Muni balay nila. Teka pala, kapit ito mabot sa akong balay. Kapit na minabot sa poblasyon. Poblasyon! Oo, poblasyon. Anong gitawag ng poblasyon ba? Wato mi sa poblasyon kay sa ito na ba? Ano ba ito dito ko? Papa, firma, Pero ba? doktor. Kani oh, Asa bro na eh. poblasyon. Ay. Ilan yung mangga? Pila ni? Pila ni? 7 na ba? Dili ay tagkab na. Oh, na. Kabut-buton man ni. Ay, dili ni sagay. Kani. Palit big saging kay wala may pamahaw. Pila ni te? Buhat. Kuya, balik sa uling niya. Para te. Video ra ba? Subukan ko. Salamat na ay. May ganyan maglakalakaw ta. Okay na mo hatag og kalanos daplin ba? Pili mga may maluoy. Tawa di kaloy ami kagunit ng saging. Lami. Pagkinani po mo. Duha ka buok, jis. Oh, Ah! oh, sus. Bahala man ang saginga oy. Namuha kanulo unggoy. Unggoy may kaon diri. Sa amo unggoy may saging, unggoy may kinaon diri. Kami tawo unggoy saging kinaon. Pero sustansya kay ni sa katawan. La Tagalog ito ba katawan? Sa Tagalog. Lami man ni saging sa? Lami ba? Ba ba? Lami kayo. Kao sa saging kay wala may pamahaw. Namakula. Mao man pero Pero kulang wala. kanyo to ka. Ano yung siya pa? Kaduha. Katulo. Tayo. Niya ba? Mapalit ra akong tripod kay may gamit ron. Tripod ni. Tripod. Ako ni gamit dugay ni kayo sa panganan ako na ni binar ba. Mineral water.
So mga alta ninyo mga kasulid. Umabrot eh mabay. Pagkakanon bay. Biskit. Dakong kaon yung tawanan. Pagkakanon. Dugay kaon. Dora ka, pangit man. Dura ka lamon. Dora ka ingkay, kay gagbay kayo. Oh. Tuto ka mas liog. Kuwang. Buang. Pero mag-ihatag, mahal ba? Ikaw nang nindot na balay di ba? Ay ka na mga palaya. Kabalay lagi ta pusa. Tama ba? Oh. Sos. Kada chicken mag-dress like. Tres. Ato pa kita. Diba ang dress? Isuluot ng babae? Dress chicken. Lah, Kada yung manok nagsulot babae? di manok nga kasinina. Manok nagkasi nyo na. May nakabutan, 100 piso. Oh. Sa gatos kabok. Chicken nga kasinina. Dress chicken. Dress chicken bay. This chicken, manok nga, basta nina. Panuwas lang nob. So, babay sa mga kasulid kay taas naman yung lakawon niya. Ito te. Fine sa'yo, okay go. Taas naman niya mo ang lakawon. Amura niya ni kuhan ay apit kami mabot sa poblasyon. So, babay muna, babay sa Brad. Bye. Bye-bye. Kita talo. Kita rata. Oh. 2 hours later. Mga kasulid, apit namin nabot sa amuang destination sa poblasyon Talisay. Gamay na lantos, abot nami. So kaning kauban, murag wala pa kay kapoy bay. Yung paaway. Sakit ko niyang paa. Mura nagtiguwang yung bataab. Batan-una pa kinang paa. Ilasan mo na kayo? Ilasan ka. Kanang tato ba yan? So, labang may gay. Wato mi sa poblasyon. Kay magpa-check up. May okay ra ba niya mo mga gibati? Okay pa chik. Lah. Jogay. City of Talisay. Talisay, water tank. So, kisa tong ganang mga bo, diar mo. Oh, dagan na tubig. Oh, kaluso mo diya. City, water tank, Talisay. Minsan tong brand yung tubig. Oh, mo tag tubig kabor mo. Abo ro mo yan. Darang baldi. Darang baldi. So, hapit namin sa Talisay. Dito namin naabot. Gan ang Talisay ha. Oh, Totoo na may Talisay. Tanduay. Sana kay Tanduay diaw. Mga pala hubog, dasok niya. Tanduay. Anong trabaho sa una? Construction? Sa una mo na ako pabrika. Sa una? Ang tod karon? Ang sodron. Asa man yung poblasyon? Lagi din no? Sa man sa kasi mga College. College ba na? Poblasyon ya? Lasyon mo. Para sa asam na. Pirma na sa kuwan? Pirma mo, bukuha mo. Unsa na? Sa trabaho? Trabaho? Poblasyon na sa mo niyo no? Hindi mo. Tara. Sa Archuan. Ano yung butang? Kasi ba yan, no? Na, Adri? simbahan ko. Ito mo simbahan. Sibahan. O, simbahan na. Ganito mo simbahan. Ilit na simbahan. Nanay galing niya nga to. Tama mo nga to. Parehan ni Dre Archuan. Galing na nga to. Kaya mo tao. Ito. Sige, salamat ya. O, unsa na? Video na. Ay, video ra ba? O, ito na. Video. Ay, sister tayo na. Oh. Salamat ya. Video ra. Bilibog ko niya ba?
Kay? Sana sa kung sa man, di ba cellphone yung ginitan? Oh, cellphone niya. Unsa ko nun eh. Sa man. Dilain ko yung radyo ni. Nadalag radyo. Iwan ko na. Archuan. Archuan na eh. Asa man ni Artuan? Hindi sila simbahan. Mana simbahan wala. Oo, muna. Oh. Sana pa. Mutana ta eh nakita ko diri mutana ta. Miss, pwede mutana miss. Artuan. Archuan. Hindi simbahan. Dili ko ro kini simbahan, gibalin ko lang. Ano eh? Dili, dili na. Pabutan na lang mo dira. Para medical certificate ano ba? Tara may pin dira. Ah, ano na ite? Kanay ano? Oh, dito ah. Libre ka ito. Asa man naglibog na matahan ni oy. Ay, nga, archuan na giban eh. Aruan na eh, ruwan. Kilit simbahan, simbahan man na dia. Asa ang aruan, boss? Aruan, nga gibalhin na sa pilit simbahan. Parang kuag medical ba? Gibalhin na sa pilit simbahan. Oh. Aruan. Oh, dia nya. Ano yung gibalhin? Balhin mo ko dito, matanan dia. Yeah. Ada sulod. Sulod nga ng simbahan dia. Ah, sila mo dyan. Ah, tara. So, tuduan namin sa mong silingan dire. Silingan. Oo. Hindi ah. Hindi kaya na sila yung mga kuan. Ah, dire te. Oh. Nagdira do dire nga nandira. Tapos, Salamat ah. So, maato mi sa sulod kay ano dito ang kuan. Sa to ruwan bay. ruwan. Ani roto pod. Ayun na. Naruwan eh. Ruwan, roto. Sulod ni dire simbahan. Sa ilos atong Ginoo kay sa tinuod ra mga kasulid dugay-dugay na kuha kasimba. Karon pag ko nakaduol sa simbahan yun. Wala na di kasi yung Brad. Wala kasimba brad. Nga ano mo tunakot? Pero Parihas na ano ay. may simbahan sa Talisay. Pero kabalo man ang Ginoo na mga nagpasaylo sa atong sa bisag na sa Tabalay no. Mga nagpasaylo. Bisag wala. Wala mo na gino mo. Oh. Sa ilong. Dili bisag dili kay tayo nimba pero kabalo mo ta magpasaylo sa Ginoo. Ang Ginoo kabalo nang pasaylo nato. Sumato na mi sa kuan sa kuha og medical. Auto ara dito di ay. Sumato mi dito kay mo kuha og medical. Sige ka na ni Ron. Dire kilid sa simbahan. So, ang mga doon. So, kuyogin mi ninyo kay para dili mi mawala dire. Kaya ga lanta mi sa mga tao kay mura daw igbuha mi re. Ka katubo ni. Dili na makita ri usaw. Kita ba para duha ta na mawala. May mga buka na. Oh, Pagtaunon. may tawunan ba? Hindi utam na dire sa. Alam mo isang Magdagandagan. Ano na sila oh. Ano yung kuba nila? Oh. So, dire ko bay kay bawal mo kumuduol dito bay. Oh. Amping ha. Ay pabuyag dito. Aga tong itudlo. Ang itudlo bay. Iduula siya dito mga kasuli gay. Magpa-pirma na siya. So
diri makasulid ka distance pagyapon sila. Ano yung mga maayo ba? Keep distance gyapon. A few moments later. Umanag pagpirma si Aga mga kasulit. So, okay na ang tanan. Sa Tagalog pa, okay na ang lahat. Sa Tagalog, God is Saan already ang sige, papilit ka ba? Ano nagipirma sa doktor? Sa pirma doktor? Oh, siguro. Sa doktor siguro na. So, mamauli namin kay Gutom na po. gutom na po, puli namin, gutom naman. Kay mana mo ang mission dire sa Talisay. Mission accomplish na. Para makabalik og trabaho para maka-kwarta na sad ba? Parto na. Oo. Nagkaon pa ta ba? Para makaon na taglami kay karong mga panahon na. Nagkaon sa truck. Gabi ron kayo. Tinuod lang nakakaon jud gabi. Gabi. Para Talulo. Talulo. Karnaval, Bisol. Bisol. Ano na yung kinaon? Karong na. Wala mang kinaon. So karon na pa mi sa simbahan diri sa Talisay. Diri sa Talisay na simbahan murag pa siguro okay ang kuan ba nang mag-isa diri sa wala. So ata ka siguro. So salamat kay nahuman na gyud mi sa wakas. So babay na mga kasulid. Salamat sa paglantaw. Salamat kayo sa pagstay. And shout out sabay. Kay mubabay sa ta. Mubabay na ta. Mga naminaw pa ron. Paminaw sa radyo. Minaw sa nag-ulukan. So salamat kayo mga kasulid and hope na mo-support mo na ako. Sa mga wala pa nakapag-subscribe, please subscribe sa aming channel guys. Para naka-gain na to sa 1K subscribers. Thank you so much. Salamat kayo mga kasulid. So bye-bye muna and God bless you. God bless ninyo tanan.